Ako si Hilda, ginaingon, mahal ko ang akong bana, apan natintal gyud ko sa pagpakasa. Buot ko nga makigbalik niya apan di naman siya mudawat pa nako. Gibasulan ko ang tanan kong kasalanan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Hapon na kita maabot dinhi sa inyong probinsya, Day Hilda. Mao gyud dong. Adto ta higda sa bahay nilang nanay ha. Oo, oy. Adto ko matug dito ini kagabi. Pero ini kakadlawon. Be ko balik sa syudad. Kay di man ko pwede nga mo absent sa akong trabaho. Giingnan ta bitaw ka nga magbahas na lang ko. Nga di lang ko nimo ihatod sa imong motor, di sad ka. Ang sa mga pakita ko ta dito kadali gud. Bahala og di ta makatambong sa piyesta. Ah, ikaw good. Sige, adto ta higda. Doon naman ko gitagana nga kwarto si tatay para natong duha. Ininindot na. Turjak dito diha karong gabi eh. Bahalag luya ko nga mudahin ni kadlawon balik sa syudad. Ah, sige, ikaw good, way problema na. Bahalag mga luya ta. Unya, unsa man, okay mo yung kwartuha, ha? Ay, okay ra kaayo tay, uy. Tay, importante tay nga doon na mi kahigdaan. Unya, mobalik na ba ko biyahe karong adlawon tay? Uy, absent na lang, uy. Kakaapo biyan nga, mo pa'y pag-abot, ya balik pa gayon. Unsa ba ka, uy? Okay ra na tay oy. Di man ko pwede mo absent sa trabaho. Mao na akong gisulti niya tay, pero di man kuno siya pwede mo absent na hala sige na lang. Nala, nala. Og, oy, oy. Kamo ba? Hapit naman mo usa ka tuig ang inyong panigkipon. Wa pa mo mama, kuan, wa pa mo mabdos diyan ni si Hilda, ha? Gusto niya kong ngamutan ang tawag apo, oy. Tiguan niya ba taon ko? Mao sa gini akong gipaningkamutan tay nga mamabdos na ko. Karong gabi eh, tay. Ha? Suway na mo kumbate din sa inyo. Basin pa daig. Masudlan ako ang tingyan ni Hilda. Kumbati gid mo rong gabi eh. Basin og anhi masugdan ang tiyan og bata ni Hilda, ha? Manaog sa ko silong ha kay mangihi ko kay hiun kay ko. Ah, sige day. Eh, oh, sige. Eh, doon niya may pundo nga tubig sa CR, nak. Ay, salamat. Nakapangihi na gyud ko. Mugawas na ko din ni CR. Hala. Si Dundun man ang nangihi sa kilid sa ilang bahay nga nagatubang din ni CR. Katuskig sa iya ay. Dako, taas. Hala, pareha man siya sa kumbana. Tuskig ka sa anang iya, uy. Ay, ala, nakakita siya nako. Ahak may anay. Kita silya sa kuwang nangihi ko na. Sa kilid sa mong. Ito anay. Dali siya biya silang CR. Balik suod silang bahay. Purti niyang tutok sa kuwang nga nangisog ang bayo. Oh, di man po di ang ikaw o ako ah. Ipanuktok ko manggalis pultahan. Kay pagkahambog, may ikapanghambog po ni gidakon sa kuwa. Uya day. Tulog ka ram dito na itong nakuha. Bantay ka ha. Amping kay mabiyahe pa yung karong kadlaw. Sige day, matuog na ko eh. Huwag ginikadlawon ha kung mamata ko at mabiyahe balik sa syudad. Unya, magkakukag maayo. Ay, di na nakapukawon ha. Sige dong. Basta mauna to ha. Basta kasi mana ko kape nga mo isab din ni silang tatay. Kay sunod si mana man ang fiesta. Unya, adto na sa tamag kumbati og maayo inigpalit lakos ato dong ha. Purting hagok sa akong asawa. Wala na ko siya bukawa. Ah, doon na lang ko sa parkingan sa akong motor. Uy, hala. May babae mo siya nga naglakaw, oh. Asa ka siya nga kadlawon pa man? Ah, miss! Miss! Ang mao ba, miss? Mag-atang ka og bus para makasakay ka balik sa syudad? Taga syudad eh ka? Ah, taga dinigit ko, uy, gwapo. Tuan lang, tuan lang ko dito magtrabaho sa syudad. Hangyo ko, pi. Angkas lang ko sa imong motor. Aron makasave ko sa pamliti ba? Sige na, gwapo. Ha? Dali kayo magtrabaho sa usa ka bangko sa syudad. Oh, banade ka ni Helga? Amiga man niya niya. Abibiyan ako gulitaw ka. Ninyo na taong ko eh. Pero, wa pa mi anak ni Hilda. Uy, kabati. Ako, kung ako'y maminyo, hatagan yun ako og daghang anak kang akong bana. Bilin. Oh, ay! Oh, Dundun, uy, kalit ka magtunga diha. Niali ka pa sa akong agianan. Sabi ni mo, Hilda. Dugay ni kong ibog ni mo. Unsa ko, agay, Dundun. Ayaw ko kuruya pa nga ka man, Dundun. Naibaw ko mingaw kag si ex. Kabaw ko anak kay wa din mo bana. Basta tara. Manuta ng payag oh kita ka na. Tanan na yun. Katamis mo eh. Maugit mo. Maurag yung klasiha. May kay mutila sa ako. Makasakit ko ni Dadu. Hindi lang nato ni Dayon pa. Bisag lami na kayo. Wala na lang gabi. Hindi man na. Nakubo na tatanan. Hindi na to idayan. Yari. Lami. Ay, ikida. May kakwa. Ikida. Oh, Sige. Ikipasod, ana. Sige na. Ikipasod. Oh, sige. Oh. Oh. Dadu. Sige. Bana ko pasaylo. Agi ko pasaylo. Ako lami gini siya. Oh, grabe no. Oh. Oh. Doy. Nag-sex silang duhay ni video eh. Magipakita na ko. Igagaw na ko si Dondon. Og matag sex nila, sayo na para na ako ang pag-video. Nga dili sila makapantay. Do, kung makahuna-huna ka ni kakbaw si mong asawa ba? Ni ara ko ha, available 24/7. Dali, day Bilin. Ah? Sakay sa kong motor. Yes. Manuta og motel. Ah, kaniya. Uslan man nga iyan ang gibuhat nako. Mubawas ko. Laki ko ko. Busa, di ko magpalupig niya. Kana, mo ni nindot. Ay, gyud palupig. Baos gyud. Ah, mo ni akong gipaabot. Kinakagusto kay ko nimo. Tana. Ah, kalami. Mubawas ko sa kong asawa. Mubawas ko. Ah, kadyo kalami. Naku, virgin ha. Hanap na ko sa kanina kong uyab nga. Minyo na sabsala. Bahala na ka, Virgin. Bahala. Alam Lamit na kayo. Dapat pa. Ako na nang buhat akong break. Ayaw na. Ingat lang. Ipatumay lang, oh. Katako, katana. Kalayo ra sa gitasan sa kuyo sa una. Maganing mugahi ni. Di ay, Sa mo timugahi pagahion na ni. ka na, be. Oh, ikaw ang pangugahi. Oh, Isamot, isamot sa dako. Ay, bulog kay masukan ko. Kalamian ni Uy. Ah, siyang buhatog, kaya ko to. Ang saman. Mo na kong paundangon kay ganahan pag gani ko na rin. Ah, sige, sige, sige. Ah, sige. Ah! Agay, oy, mulaos man lang ka. Agay, abiso sa oy, kay sakit. Dako, baya ni og taas. Dado pa sa ilo ako. Gibasulan ko ng ako pagpakasa. Please, di ta magbuwag. Maluoy ka. Mahal kay tika, Dado. Please ba? Unsa? Mahal ta ka. Mahal ko nimo? Pero nagbatintag ka sa laing laki? Buwag na ta. Ug sibilin. Siya nang ipuli ko sa imong dapit. Oh, dili ko. Buwag na tayo, Hilda! Dili ko makigbuwag di mo. Pasaylo ako ba? Pasaylo ain taong ko. Gibuwagan gid ko sa akong bana. Mahal ko ang akong bana ug gibasulan ko ang akong pagpakasa. Gibasulan ko ang tanan. Ang kaagi ni Hilda, dinining tulumanon. What's the style? Gibasulan ang tanan ni style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.